Usa ka candle lighting og pag-ampo ang gihimo sa mga empleyado sa lokal na gobyerno, mga konsehal ug gubang Dabawenyo sa Rizal Park, San Pedro Square sa Davao City. Isip suporta kang kanhi President Rodrigo Duterte nga gi-aresto sa mga otoridad. Wala napugan ang emosyon sa ubang supporters sa kanhi presidente ug nakahilak ato sa aktibidad. Si Nanay Lizel Quirol, wala makauyon sa gihimong pag-aresto kang Duterte. Loy kayo si former President Rodrigo Duterte kay siya buutan yun kayo niya. Maupay ko ano nila. Linaw kayo sa una nga iyang pamalaod nga karon grabe na kayo ka kuan sa ato ang labaw na diri sa kuan sa Pilipinas. Dapat dili nila inanaon kay nagtarong man ang tao. Wala man sila na siya nag-unsap. Maayo man ang iyang trabaho. Nood lang. Nganong manginana man mo sa iya. Hindi po siguro pwede nga nana mo dakpo nila dito nga kuan malay klaro nga kuan mga warrant ba nga kuan tinuod yun nga kuan kay kung tinuod nga nagino siya nahimo nga mga kuan sa una sa to nang judicial killing. Sa una ra dapat nagikasuhan dili karon kay sa una ra man ang mga kaso human naman na siya gibalik-balik ra man na nila. Dili dapat nga koy nana ang kuan pagi jud nila og kanang diplomasya nga kuan eh, ila lang sugaton sa airport niya dakpon nila dito nga way klaro nga. Sumala ni Vice Mayor Melchor Kitain Jr. ang gihimong candle lighting og pag-ampo usa ka dakong tabang hilabi na sa mga panahon sa pagsulay. Well, you know, when you exercise your freedom, you can say it can be an act of protest, it can be an act of support. So I will let the people decide and say for themselves what this kind of activity is. Nagpaabot sab kini og mensahe para sa kanhi presidente. Of course, sir, kumusta po kayo? I hope they're treating you well there. And I hope everything will be settled and you can go back here to Davao City. Pasado alas 9:20 kaganyang buntag, gi-aresto si kanhi Presidente Duterte. Human na dawat sa Interpol Manila ang warrant of arrest gikan sa International Criminal Court kun ICC. Kini tungod sa crime against humanity nga gikalambigitan sa extrajudicial killings nga nahitabo sa nasod atol sa iyang termino isip presidente. Mismong si CIDG Director Brigadier General Nicolas Torre III ang mibasa sa warrant of arrest kuyog kaniya ang miyembro sa Interpol dito sa Kalayaan Hall sa Villamor Air Base. Subay sa report, giserve ang warrant of arrest pag-abot ni Duterte sa Manila kuyog ang iyang pamilya gikan sa Hong Kong. Sumala sa pahayag gikan sa Presidential Communication Office, gisiguro sa mga otoridad nga naa sa maayong kahimtang ang kanhi presidente ang pinakaunang leader nga gi-aresto subay sa order sa International Tribunal. Shiny Bulyaser, Newsline Philippines, stay safe!